Okay, mayong mudto na usab ka natong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala? Dili atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini ngayong ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Huwebes, no? Pizza 17 na kini sa bulan sa Hulyo. Gahapon mahigala no gisaunog nato ang fiesta sa Carmel, no? Our Lady of Mount Carmel, no? So congratulations din no sa ato ang mga mga madre no nga membro sa CarmOL, no, sa Carmelites, daghan panguban, no. Daghan kayong congratulations kaninyo. Hala no niya ato po diay nga pasalamatan ang atong talahorong obispo, no, sa mga ang atong talahorong obispo sa ato sa mga timbayaon o mayong mudto kanimo bishop, no. Nya advance congratulations din no kang Brad Dado, no. Ni Reverend Dado o sa iyahang kauban nga kining deacon nga mga himo na gyud silang pare makigala, no, og hingpit na gyud nga makapangalagad isip usa ka pare sa Diocese of Dumaguete. Salamat kay Ginoo, no, nga nadugangan na pod may og laing pare, no, nga mo padayon sa mga buluhaton sa mga kaparian, no, kay kami mahigala kaluoy Ginoo maragulang-gulang na gyud. Gulang-gulang na yung taon si Dudong, si Padre. Wala no, so padayon tamang higala sa ato ang mga pagtimbaya, no, may mudto na kanatong tanan. Of course, ang atong station manager, si Father Rama Ata, kumusta naman ka, Padre, no? O gingaman usab ang ato ang manager dito sa Actin Basay, si Padre, isa man, dili Padre, ang manager na to sa Actin Basay, no, si Brother Elmer Lugatiman. Yan, no, gangiyahang pamilya. Kumusta naman ka, Brad Elmer? Mga akong mga parinti po din na sa Kanang Basay, no, ang miyembro sa Academia Clan. Kuan man ko, Padre Edwin Academia Acab, no. Kana mga akademya din na sa inyo, ha, mga parinti ko na nako. Mga igtag sa manang mama. No, mga igtag sa na ni mama kay ang akong lulo o ang ilahang lulo, no, ilahang papa, no, lang lulo, kuan naman kanang igsuon, no. Suon gina nako sila mga paryente din na kanang mga akademya diha sa Basay. Nahala no, padayon ta mga higala sa ato nga mga buhaton ni ining kamuntuhon. Arita mga higala sa ato nga kanang CBCP News, no, Cardinal Pablo Virgilio David hugot nga gisaway ang gobyernong Marcos tungod sa pag-issue niini og mga lisensya sa online gambling platforms, no. So matud panalipay na unta to ang simbahan tungod kay do na may plano si kining Bongbong ba si PBBM nga iyahang wag tangon, no, kini bitang online gambling mura magnibalik mo pud Ginoo. Kay dako lagi kuno kaayong income kining online gambling, no, matud pa sa taga Pagcor ngani ana, no. But anyway, amo na gisaway pag-ayo sa kanang gobyerno sa mga CBCP sa kining mga kaobispohan. Balita mga higala gikan sa Vatican, Diocese of Rome nangandam na karon alang sa kasaulugan sa Jubilee of Youth nga pagasugdan karong July 28 hangtod sa August 23. Gilauman nga adunay 120,000 ka mga kabatan-unan nga nagagikan sa tibuok kalibutan ang musalmot sa nasangpit nga kalihukan didto mismo sa Roma. Gani gilauman nga diri sa Diocese of Dumaguete mupadala usab kita og mga representante nga maoy mo represent sa Diocese of Dumaguete dito sa nasangpit nga kalihukan. Mao kadto mga higala mga balitang simbahanon ni ining kamudtuhon ug arita mga higala sa atuang nga Saint of the Day, that is July 17.
July 17. Gahapon mga higala ko man to July 16. Karon July 17. July 17 mga higala ang ato karon nga Santos walay lain kung dili si the Carmelite nuns o Campiagne. No, mga kuan ni sila mga higala, no. Kining mga madre ni sila, no. Ang Carmelite nuns o Campiagne, no. 16 kini sila kabuok mga higala. Quote in the French Revolution. Kini Campiagne, no. Compiègne sa France man unya matud pa quote in the French Revolution unya nga martyr in town kini sila, no. Kini si kining mga Mad Carmelite nuns of Compiègne, no. So karong adlaw higala, no, atong gihinumduman ang kabayanihan ni ining 16 ka mga madre nga gipangpatay in town dito atol sa pag-revolusyon sa mga Francis, no, mga Friends. Maong kadto mga higala mga balitang simbahano ni ining kamudtuhon ug padayon usab kita mga higala sa padayon kita sa ato ang catechism. Lana rin nata sa ato ang catechism mga higala, no. Why did God allow nganong nisugot man ang Ginoo? Why did God allows temptations? So the reason why God allows temptation, no? Why did God allows temptation? No, God allows temptations because no matud pa, no, it could foster spiritual growth, no. It could strengthen the faith and allow for the exercise of free will. No, so aratong i-discuss gamay mahingala, ha. It could foster spiritual growth. Kung kay murag mo kuan ba mura og mas mudangop gyud ka sa imong murag mulambo ba ang imong pagtuo kay naa gani tas tentasyon, di ba? Normal mo gani natong mga Kristiyanos nga kun naa gani kita magatubang sa mga tentasyon, mas mo paduol paggitas Ginoo, di ba, no? No, kana bitang kabantay ka na makuyawan ta nga maingon ta Jesus Ginoo ko. Ano? Musangpit dayon tas Ginoo sa ato pa kana bitang mukilat bitang may Jesus marusap. Ano? Murag ang Pangginoo bukang bibig, bukang kada bang murag naa sa tumoy sa atong dila, no, as mga Kristiyanos ba Ginoo ko nung sa mga tao ni ginana murag ang pagsangpit sa ngalan sa Ginoo labi na gayud in times of hardship kana bitang in times of difficult situations, no, kana bitong sacrifices, joys, grief, and sorrows mukuan gid kita mas musangpit kita sa Ginoo sa ato pa the more nga mag-atubang kita og mga tentasyon, the more nga mukuan kita musalig kana bitang mudangop kita sa Ginoo. Na sa kahinomdom ko sa una among silingan way simba-simba to among silingan sa una man hoyon pagbagyo bitaw itong bagyong Riming sos kung makasyagit o Ginoo in town Ginoo. Pero wala na simba-simba, no. Senyor San Vicente na Senyor San Roque in town Ginoo tubangin town mi kay gamay pa man ko ato mga grade 3 pa grade 4 amura grade 3 pa ko, no, ano man kay mamay ko pa man ako kay dito ko man na ang sa Manhuyod sa una gikuan man na gisiparate man ang Manhuyod Elementary School o Manhuyod Primary School. Yan na hinumduman ako primary school pa man. So naan gitos grade 4 kay ang kanang elementary school adto na dito sa Pikas intermediate Manhuyod Intermediate School. Ano? So muna siya dito mi ana. Ya pagbuntag man to giwa na may pabalika ng hapon kay medyo naabay bagyong Ruming. Pag-alauna dito namin sa among silong kay among balay sa una kuan man kana bitong balay mga higala nga naabay silong ba silong sos bagyuhon o riming to among silingan na hinumdum gilan ako panganlan, no.
silingan na mo, way simba-simba, pastel ang kusugang makasinggit. Ang Ginoo ko, Diyos ko, saan na naman ang Ginoo ko, pastel ang saan na ni, sino San Francisco. Sang fit ka malaging nga, si Ginoo na nga. Ang mga pagsulay po, maka-promote, no, maka-foster og spiritual growth. Kaso kada ato, higala, simba na good permito among silingan nga walay simba. Hasta pod me. Ay kami sa una mga higalaw, ako misimba po kay kinilang dili po kayo pahinibahon akong ginikanan. Bagyuhon bitaw, simbang balay. No, muna ka temptations all can foster spiritual growth, and also it can strengthen our faith. Kini mga pagsulay, no, maka-strengthen sa atong pagsulay sa pagtuo kay palihos do natong kuan bagyo diri nga kuan ba katong linog diri sa ayungon, no. Ila ni mang dili wa manong dili manon ako pare diri sa ayungon pag kuan kana bang paglinog katong sa audit ako na, pero katong sa kuan katong sa linog na February 12 mang to siguro 2022 ang nahitabo mga higala sos pirming puno ning simbahan ko, no, na-strengthen ang ilahang faith tungod sa linog. Kanang linog pagsulay man ang lagi mahigala, no, na-strengthen ang ilahang faith, ano, nga naman tungod sa pagsulay nga katong linog, no, bisan katong bagyo mo gyapon, no, na-strengthen ang faith sa mga tao, no, tungod lagi sa pagsulay nga katong mga kalamidad. And lastly, it can allow the free exercise of free will. Ayan, no, sa ato pa kanang wala na nagpugos nimo ba, na kanang free will gani wala gapugos nimo. Ang mga tao kung naa gani magatubang sa mga pagsulay, mupili gina siyang muduol o Ginoo, kanang iyang i-exercise ang iyang free will, no. Wala siguro tao nga pugson og paampo kung nagatubang na og kalisdanan, no. You can always exercise your free will. Laliman ka, wala na kailangan kadangpan magpa-irihis baka sa akong pagkapare mga gala, no, God allows temptations because it can foster spiritual growth, it can strengthen our faith, and can allow for the exercise of free will. Pero si St. Thomas Aquinas, lahi po ang iyahang gisulti, no? Matud pa ni St. Thomas Aquinas, usa ka bantugan nga theologo, in order to show demons their powerlessness. Mo po na. Sa lain na po na nga anggulo. Sa lain na nga anggulo. Kanang gisulti ni Santo Tomas de Aquino. Nga ang mga pagsulay ko, no, labi na kung imong mapakigbatukan, maoy makapakita, no, mapaila, no, sa labi na moampo ka, nya nagatubang kag mga pagsulay nya moampo ka, unya imong mapakigbatuka, ma-overcome nimo ba, imong mabuntog ang mga pagsulay, no, makaingon gyud si ang mga biyawa ko, no ba, matud pa ni Santo Tomas de Aquino nga makaingon ko nila mga yawa, di gyud madali po din ng mga Katoliko. Murabag makatuaw po kuno ning yaw, di po madali din sila. Nga naman, they can always feel their powerlessness kung panahon sa pagsulay mas bulig-on pa hinuon ang atong pagtuo. Klaro? No, nahitomdom ko na mahigala sa akong pagkapare, no, nga daghang kaayong mga kuan nakasugat-sugat na maging ko kana bitaw mga kana bang nangayawaan ba. There was one time didto ko sa kuan kanang Tabuan Bayawan, no, nakain ko dito kay naasayan man ko og Kalumbuyan. Kalumbuyan mga 2 years na ko dito kay gibalik makihikon ko gikan ko siyaton, gibalhin pag reshuffling na namo, gibalhin ko sa Kalumbuyan bago po kumpare 1995 pa to, ano. Nahita mo gibalhin ko sa Kalumbuyan kay ako yung nipuli ni Angheng Monsignor Vicente na dito na ang usa sa ako ang area mao ang Tabuan kay kamo na Kalumbuyan ding Tabuan
dayong kanang banay-banay, kalamtukan, ganyan ano, muna siya ako ang mga area. So ang nahitabo mga higala, dunay nayawaan dito sa kuan. Dito sa may kuan, dita, nahinumdum pa ko si dita, ano, kanang usa sa mga sitio sa Tabuan. Dito to kami Jennifer, ako ang driver sa una o kuan. Driver sa ako ang driver kanang habal-habal ba. Driver sa balhabal nga may akong pirming ikuyog kay panagod ka na bitang siya pa drive sa motor kay makabalhabal pa mo ko sa una. So ang nahitabo sus kay ni adto maning kuan na may tigula nga ni adto nako nga pader pwede imong iampuan tong ako ang anak pista man to sa dita no dita nga kanang si kanabitang sa ngalani kuan ba kanang sitio na siya sa Tabuan. So ang nahitabo dito ko pero ang tigula nga ni duol nako ang iyang gisulti iyang paampuan ra niya sus pagadto na ko dito kay giyawaan man di ay nagkisi-kisi man dito no balir bagong tambuka puro biyang gikan dai kuno tug Manila no angke pirting kusganan gipanglamba gud ni sila mangluwa ra ba no pasintabi sa mga naniudto. So ang nahitabo nalibog ko kay bago pa kong pare. So ang akong gihimo diha may kuan diha may magambahan ang gibasa ra nako ni magambahan ang kuan ba ang gospel basa ana no, pero sa wala pa mingon kung ang Ginoo maana kaninyo wa man naningog ning mga tao dito wa may niingon ang ginapon kanimo wa man para hindi ko basa na ko ang ebanghelyo aga kisi-kisi mga higala ning kuan naryawaan babae dakong pagkababae no sing patid mamaak para ba delikado wala para ba gito ma-immunize delikado ni kay mo sa itsura ra ba murag wala ma-immunize so ang nahitabo sige ko basa sa ebanghelyo nagkisi-kisi siya akong si Jennifer to akong kauban kanang Jennifer lalaki na pero kamo na siya kanang lalaki nga ambot gulang naman ganyan nagkaroon si Jennifer kay gulang naman po gani ko tuwa naman ko sa Manila in town si Jennifer no so ang nahitabo kisi-kisi paghuman basaho na nagampo na bagong kamahan namo kaluoy Ginoo may gala ni gawas ang panulay unya kanang nagduda man jud ko ining kuan nagduda man jud ko ining tagtungod ba nagduda man jud ko akong ipangutahan sulay manong Katoliko mo dili hindi man ka mo manguros di po ka mo moingon ga nang anaa kanimo siniingon sila nga dili padre ang Diyos dili man dai mo ngano ako may inyong gikuha basig masuko tong imuhang pastor kay mo nganong ako may inyong gikuha nga moampo na imuhang kuan na ano yung anak chay pila na kabuk pastor pader among giko dili ni pagkuan ha not to belittle the pastors not to belittle ha muni to less experience yun so daghan na kay pastor akong ang padre akong gikuan kanang giingnan wa man magserbi pader mubalik ra kuno ning panulay so nya karon basig mubalik ra po na ato piyam po na to pader nga di na mubalik after mga 2 weeks no niadto na ko dito unya ni balik tsaka dois pader wala nang yun mo balik ang panulay yes ko ginaw na ko yawan ko kay pagkakita na ko Diyos ni balik mo dagoy ang panulay muadto na punta ron ini dito may gani kay ningon sa wala nang yun pader unya yung siyang magpabunyag na lang mis Katoliko padre ko aw di ko ganahan anang moingon nga pabunyag na lamang mi pamalandugi sa naninyo pamalandugi lang sa naninyo ayaw lang ingon nga abi kay Katolikong pare ang nag-ayo nagkanabang nag-abog sa yawa sa imong bata mukuan na lamang ka ayaw pamalandugi usa no kay kana bitaw makaingon gyud ka nga convince
kumbinsido na jud ka ba nga mudawat na jud kas katolikong pagtuo. Ako lang usang gipauli, mubalik to, ako lang bunyagan. Pero dili na mubalik, dili na. Saan na pagbunyag kung di mo balik? After 1 week, ni balik man yun na pagbunyag. So, bunyagan. So, ingon ni ana. No, ang mga pagsulay di ay, usahay mo ay sa ganito, maka-allow for the exercise of the free will. Ikaw yun mo desisyon yun. Kaya kato sila, decide man yun in town. Nga muna, magpabunyag na yun sila sa Katoliko. Ano na bunyagan? Ingon ni ana, no? So, ingon ni ana, no? So, muna nga, ang katong nahitabo nga nayawaan ilang anak gikan sa Manila, balira bang tambo kay taon, no? Lisod kay gipilagod ka tao nagunit. Usa gid putos paaging gitugod gitos Ginoo aron pod nga matud palagi ma-strengthen ang ilang faith, ma-foster ang spiritual growth, ma-strengthen ang ilang faith o maka-exercise yun sila sa ilang free will. Okay? Salamat o salamat kay True to Life to nga igala, no? O naminaw man sa aga si Panginoon Monsignor Christian akong agaw ba? Monsignor Christian Durango kay hapit na malagi na maubis po na akong agaw gani mo na akong ingnon si agaw. Gawex, hinumdumi baya ko kung tuwa na ka sa imuhang gingharian. Gawex, hinumdumi baya ko ha kung tuwa na adto ka na sa paraiso kay murag akini ako tanaw na akong gawex may gala. Maubis po magini. No, maubis po magini pero ako ra gyapon ni siyang tawgo no. Gani maikog na kung maingong gawex. Moingon na lamang ko nga Monswex. Kay Monsignor na God. Kanya kay gawex magyapon na ako. Dili na gawex ko na. Monswex. Joke na may gala. Daghang salamat og maayong mudto Pilipinas.